2017 nakasulod na kita. Matusa na kasimana. Apan usang sulod ang 2017 daghang mga tinuhan mga tao. Labi na karon kini tuiga ginganlan nila og the year of the fiery rooster. Bisaya pa ang nagkayok nga sunoy. Kaya nagtuo sila nga mao kini makatawag og kini nga pag-uswag sa kinabuhi. Mao na naghimo sila og mga ribulto nga sunoy manok nga nagnanga. Timaan nga pagtuktugaok nga mo ni nag-invite og maayong kinabuhi ni 2017. O di lamang sa rooster, ang rooster sa kulay pula. Muna daghang mga tao nga nagtuo nga kinahanglan magsunog og kuha aron nga imong ma-invite ang swerte. O niya sa mga prutas usab na ang mga lingin-lingin, no? Mawala nahurot ng mangga sa merkado, nahurot ang mga kahil. Kaya tungod mao kini ang lihi kuno sa kwarta na umabot. Nagtuo sila niini nga kini mao ang pamaagi aron sila panalanginan sa tibuok tuig o sila gayon mauswag sa ilang kinabuhi. Apang kita mga Kristohanon makatawag kaniya na kay nagtuo ta na di pang yun mao ang kaubuton sa Ginoo. Pero nakapan lamang nato mga Kristiyano kay balota og unsay klaro sa kabubuton sa Dios nga maoy atong pagatumanon aron kita panalanginan niya o ang Dios usab mahimuot sa atong pagbuhat niini. Unsa man ni? Mao ning pag-ampo. Kay balutan ang pag-ampo mao kini mura og kini balde nga kita uhag tubig ngadto sa lawom nga atabay. Mo ni means nga kung kita mukaos dito sa ilang atabay makakuha kita tubig o makainom. Mao sa nga kining pag-ampo gihatag ni sa Dios nga means aron makabot nato ang iyang giandam nga panalangin kanatong tanan. Busa ngadto ta sa Mateo 7. Kay kini Mateo 7 magtudlo ka nato og unsay pagkaimportante sa mga maong pag-ampo nga kining kabubuton sa Dios nga sa atong pag-ampo doon na pangako, doon na pagsalig na siya gyud utuban. Matthew 7 verse 7 at kutob sa 14. Nagaingon ang pulong sa Dios. Pangayo og kamo paghatagan. Pangita og kamo makakaplag. Pagtutok og kamo pag-aapli. Pagtuktok og kamo pag-aaplihan. Kaya ang tanan nga magapangayo makadawat. Og ang magapangita makakaplag. Og ang magatuktok pag-aaplihan. Kinsa bang tawhanan diha kaninyo nga kunang iyang anak mangayog tinapay, hatagan noon niya bato. O kini, o kung kini mangayog isda, hatagan noon niya bitin. O sa kung kamo, bisan sa inyong pagkadautan o pagkamakasalanan, mahibaluman ganing muhatag o mga maayong gasa ngadto sa inyong mga anak, unsa pagayod ka labaw pa sa inyong amahan nga nasa langit na muhatag og mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Tungod niini, buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kay mao kini ang kasubuan o ang mga propeta. Sumunod kamo agi sa puntahan nga masigpit. Kay dako ang puntahan o sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan. O daghan ang nagasunod agi niini. Kay masigpit ang puntahan o higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. O gyutay ra ang mga nakatultol ning mao ang puro sa Dios mag-ampo. Sabi namong daray kong Diyos, balaan ka na nasa langit, maoy nakalingkod sa trono, o maoy na mahala sa tanan, sa tanang butang, sa tanang pangyayari. Kaya Panginoon kami po ay lumalapit sa inyo at nagtitiwala
nabatid ninyo, kay balukas tanan na akong kinahanglanon dining kalibutan, dining among pangalaga, dining among panginabuhi. So busa Lord, tultuli kami diha sa pagtuman sa imong kabubuton na kami makadawat og panalangin o labi na makahimaya sa imong ngalan mao ang pag-ampo. Hinaot pa, ay mo kami pagkatudluan kung sa kabilinhon kining imong kabubuton nga pag-ampo. Mao kini among hangyo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo among Ginoo. Amen. So kining pag-ampo nga makita nato sa Matthew 7:7, subok gini sa Dios. Kay balungan ta kung subo sa Dios, importante kayo. Kay kung dili kita mutuman na ay laing mga utang nga hitabo nato. Apan usa ta ngadto ni ining subo at usang balikon pagsaysay nganong gisugo man ni Jesus sa mga katawhan. Kining Matthew 7 kauban pa ni sa ipagpanudlo sa o pagwali sa bungtod. Sugod kini sa Matthew 5 ato lang i-summarize nga ang kining wali ni Kristo sa bungtod kini pagpahimatmon o pagtudlo sa tanang magtotoo nga magkinabuhi nga matarong bisan pag-unsang kasihang sirkumstansya sa kinabuhi, mga panlutos sa mga pagsulay, kinahanglan magmatarong kita kay dako kini kaymuan pag-abot sa atong mga pag-ampo. So busa kining Matthew 7 ining bersikulo nagpasabot ang Ginoo kanato kung unsa ang angay natong buhaton o unsay may tabo diha sa pag-ampo. Importante gyud ni mga igsoon. Kini pag-ampo, gana nini ang atong prayer meeting, ang atong personal devotions o ang atong family devotion. Primero, na sa atong pag-ampo kita muduol kaniya, no? Muduol kaniya. Daghang mga Kristiyanon dili muduol sa pag-ampo, no? Wala ingon pagtagad sa presensya sa Dios. Ang pagduol diri pinaagi sa atong pagsalig, ang atong kabubuton, kasing-kasing nga ato yung iduol sa Ginoo. Tanaw nato ang versikulo 7. Nagaingon, pangayo o kamo paghahatagan, pangita o kamo makakaplag, pagtuktok o kamo pagablihan. Dili magyud ka makatuktok kung dili ka maduol sa pultahan. Dili po ka makakakita kung dili gyud ka moduol sa imong gipangita. So naagyod nagpasabot nga sa ato pag-ampo muduol gyud ta sa Ginoo. Muduol ta sa duha ka pamaagi. Primero, diya sa bersikulo 7, muduol ta nga matinuuron sa atong pag-ampo. Kinasing-kasing. Unya sa bersikulo 8, muduol kita nga malaumon. Kinasing-kasing lang gihapon. So busa, sa atong pagpangayo, kinasing-kasing. Sa atong pagpangita, kinasing-kasing. O sa atong pagtuktok, tinuuray o kinasing-kasing. Dili kini yam-yam, no? Mga sinultihan lang, sangabil lang. Kundi naabi atong responsibilidad na muduol gyud sa presensya sa Dios. Dili gusto sa Dios nga puro yam-yam ang atong pag-ampo sumala sa ipagtudlo dito sa 6 chapter 6 verse 7 to 8. Nagaingon, o sa inyong pag-ampo ayaw kamo pagyam-yam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan ingon sa ginahimo sa mga hintil kay maoy ilang pagdahom nga pagadumbon kayo sila tungod sa ilang daghang sulti. Ayaw ka mo panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nasayod na sa inyong mga kinahanglan. Bisan gani sa wala pa kamo magapangayo kaniya. Now, nag-ingon diri kay pala na ang Ginoo, doon na siya andam nga tubag ka nato. Apan kung kita mag-ampo pinaagi sa yam-yam, wala gyud maigo ang atong gipangayo. Wala maigo sa giandam sa Ginoo. Now, kita makatawag ta sa mga pag-ampo ng inikining mga Katoliko kay tungod balik-balik, Abaginong Maria, Amandamo, apan Kristohanon sa
Ang atong pag-ampo, pagyam-yam usa, kanang memoryado natong pagpamulong. Balik-balik ang atong pag-ampo, katong memoryado nato, usahay ang atong pag-ampo, wag igo dito sa concern. Katungod, nag-una-una kung sa'y atong iampo, pinaagi sa atong kabisado nga panagpanunti. So, wag mo'y kalainan. Dili kiniyam-yam, dili kinitinulungan, kundi kinasing-kasing pagpangayo, pagpangita, o pagtuktok. Ikaduhan, kini, muduol kita nga malaumon. No? Mao primero sa ato pag-ampo, muduol kita kaniya nga matinuoron o ikaduha malaumon. Tingnan mo sa verse 8, nagingon sa versikulo 8. Ay ang tanan nga magapangayo makadawat na, no? Makadawat. O ang magapangita makakaplan. O ang magatuktok pag-aablihan. Busa kung maampo ta, doon kita'y paglaom. At kung yun yung lauman, titungod mao'y gisukti sa Ginoo na kadtong mga pangayo, makadawat gayon. So, dili ko ni panagna. Usahay kita mo ta sa Ginoo, managna ta, naingon ta nga, basin na ta kung tubagon sa Ginoo. Dili na kinasing-kasing na pagduol sa Diyos. Basin na, swertiron ta. Maunang musulog na utang mga sininang puwa pag-abot sa January 1. O di kani, mambaliktag mga lingin, daghanon na to. No? Kaya tungod, wala paghihinga kwarta. So kung sa atong pagduol kaniya, muduol tang matinuuron o malaumon. Lauman na to nga makadawat kita, gikan kaniya, kay tunang na sige andan. Ang pag-ampo, maunay kasangkapan, o means. Dili mahimo nga makadawat ka sa Diyos kung walay pag-ampo. So, lauman nato nga kita makadawat kaniya, lauman nato nga kita makakaplag diha kaniya, o lauman nato nga pag-aablihan kita ang Ginoo lang gihapon. Dili kini panagna. Kay kung panagna, nag-iingon ng Hebreo 11, versikulo 6, di ba? O kung walay pagtuo, dili gayon pahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay bisan kinsa nga magatuo sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa o nga siya magabalos na sa mga magapangita kaniya. Na kung dili taon mulaom, wa tay pagsalit. Niyang atong pag-ampo puros yam-yam lang. So primero, kini nagpasabot ang Ginoo ni versikulo 1 nga sa atong pag-ampo muduol kita kaniya. Kinasing-kasing matinuoron o madaumon. Ikaduha, na sa atong pag-ampo kita usab mosalig kaniya. Versikulo 9 nga 11, pasahon nako. Kinsa bang tawhanan diha kaninyo nga kung ang iyang anak mangayog tinapay, katagan noon niya bato. Yan tungod sa Middle East, no? Na ay mga bato sa dapis dagat nga mula og tinapay nga nipis, katupang niluto ni Brother Pito pang tipik-tipik, no? Nipis na more bato, no? So, ikaw ba amahan, mangayog tinapay, ng imo na tagaan mo bato o dong, kaon dong. Ha? Dili. Kunya imo pa, o kini mangayog isda, hatagan noon niya bitin, no? Ang isda usab, kay pausan na yung mga kasili o kanang na sa dagat bitaw, has, no? Na, buo pa na mo, liko-liko na, ay mo isda yun. Imo pa dimbungan ng iyong anak, nag-aakas, bitin. Busa, kung mo bisan sa inyong pagkadautan dili, pagka makasasala. Okay? Bisan sa inyong pagkadautan, mahibaluman gani mo hatag o mga maayong gasa ngadto sa inyong mga anak, unsa pagayod ka nabaw pa sa inyong amahan na anaa sa langit, na muhatag og mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Kung ang amahan ko nato nagdautan o ining makasasala, makahatag ka nato eksakto maayo, labaw pa ang atong amahan sa langit. Usa sa atong pagduol, muduol kita nga may pagsalig kaniya. Primero, sa atong pag-ampo, muduol ta. Kaduha, sa atong pag-ampo, musalig ta. Ini pagsalig din
Sumala sa atong gibasa, versikulo 9 ngadto sa 10, doon na po'y duhang pamaagi sa pagsalig. Musalig ta na ang Diyos dili muhimog o makahimog sayop. No? Sama sa mga amahan, makahimo silang sayop, ihatag silang anak. Tintahay, pato ang ilang hatag. Pero ang Ginoo di gyud masayop kung sa iyang ihatag alang kanato. Kung ang amahan na rin nagdautan o makarasala, buhatag yung eksakto sa iyong anak, nagigutom, mas labaw pa ang atong amahan sa langit, na muhatag ka nato o tinuod. So, busa sa atong pagsalig, musalig ta na ang Diyos di makahatag o sayop sa atong kinabuhi. Unsa man ang muabot sa atong kinabuhi, kalisod man, kagutom man, lubos man, di yun, wala yun masayop ang Ginoo. Kaya tungod na sayop siya, kung saan kita palipunon sa atong kinabuhi. Sama na po sa kanang tao nga maglunsay o kaning bulawan. Kanang tao naglunsay sa bulawan, nagkaluaw na. Di na muhawa sa iyang giluto nga bulawan. Kung kuwang sa kayo, dugangan. Pero sobra kuhaan. Muna, ang Ginoo maglulunsay sa atong pagsalig. Dili yun siya masayo. Dili siya muhimog sayop sa atong pangayuon. Muhatag yun siya. Usahay ang atong ginikanan masayop sa paghatag. Apa ng Ginoo dili yun. Kung ito, gibatong, di masayop ang Ginoo. Ngayon sa atong pagsalig, dili lang kay musalig ta na ang Diyos dili makahimog sayop. Ikaduha, dili siya mga pasagad kanino. Dili yun magpasagad ang Diyos. Ingon sa versikulo 1, busa, kung kamo, bisan inyong pagkadautan, mahibaluman ganing muhatag o mga maayong gaasa ngadto sa inyong mga anak, unsa paggayon, kalabaw pa sa inyong amahan na ana sa langit, nga muhatag o mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Kung ang amahan, muhatag o pagkaon, sibura, apan ang Diyos, labaw pa ang iyang ihatag kanato kung kita musalig sa atong pagpangayo. Matanaw nato kung sa gisulti ni Lucas, maunang kontekstuha, kung sa may gingon ni Lucas nga igahatag sa atong amahan nga labaw pa sa atong gipangayo. Lucas 11:13, nagaingon, busa kung kamo, bisan sa inyong pagkadautan, may banuman galing muhatag o mga maayong gasa ngadto sa iyang mga anak. Unsa pa gayon, kalabaw pa sa langit ng amahan nga muhatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Mas labaw pa ang ihatag sa Ginoo. Labaw pa sa atong ipangayo. Kay muhatag siya di lamang sa mga butang na atong ipangayo, kundi ang iyang kabubuton nga kita kung saan sa iyang balaang Espiritu. Sumusalig yung taniha na ang Diyos di magpasagad sa atong kinahanglanon. Ayaw pa sa rindir, wak pang abot, maapot na na. Kinahanglan yun magwata, kay usahay, isulayan ta sa atong paglangtay. Pero sa ang atong patience, ang atong pagtitiis, ang atong pagtsatsaga. So kita nato, nangiinig versikulo 1, nagpasabot ang Ginoo, na sa atong pag-ampo, mudukol ta kaniya. Ikaduha, musalig ta kaniya. O ikatulo, na sa atong pag-ampo, kita musundo kaniya. Sundo kaniya. 12, versikulo 12 na 14. Ang nagaingon, tungod ni ini, buhati ang mga tao sa bisan kung sa'y buot ninyo na ilang pagabuhaton kaninyo. Kay mao kini, ang kalagdan sa banal na kasulatan o maoy gipangwari sa mga propeta. Ano? Kay mao kini ang kasubuan o ang mga propeta. Versikulo 13, sumunod kamo agi sa puntahan nga masigpit. Kay tako ang puntahan o sangkad ang dalan na padulong sa kapindingan. O daghan ang nagasunod agi nini. Kay isod man, masigpit man ang kaputon sa Diyos, ang puntahan o higtin ng dalan ng patulong sa kinabuhi, mao ng daghang na tao adto sulod sa takong dalan. Kay lisod man ang gamay na dalan. O jutay ra ang mga nakatuntol ni nagpasabot ang Ginoo
nga masundog ta kaniya sa duha ka pamaagi. Primero, masundog ta kaniya sa pagbuhat o una ngadto sa mga tao. Dili ka magbuhat nga kita buhatan pag maayo sa mga tao aron kita magbuhat og maayo kanila. Kinahanglan kita ang mag-initiate, kita ang magsugod, kita gyud lakang og primerong lakang nga ato silang buhatan ug kung sa inyong gusto nga buhaton kanimo, segundo na sa inyong pagbuhat og una kanila. Ang Ginoo nato iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron kita mga luwas busa daghan kaayo umisalig kaniya. Sundo ko nato ang gibuhat sa Ginoo nga kita usab muuna tag buhat ug maayo sa mga katawhan. Kay mao kini ang gisulti sa kasubuan o paunigiwali sa mga propeta. Kasinugdanan pa lamang. Dili kita magbuhat mahatagan ka sa uwan. Kita maoy muhatag ug una. Pag kita usahay, wa kay panalangin na madawat kay hakugta. Wa tay panalangin kay paripasan kuan ipasustain na hatag kuno siya pero hiniktan ang iyang kwarta no. Pagsuod pas bulsa, nagpupul balik sa bulsa. Mausap kita. Naghuwat na nga maayo ang pagtungo nato sa atong sa mga tao nato apan sa may atong gitanong una. Kung ang tao, sige kasuko nato, kay tungod nagtanong ka siya at kaniya o unang kasuko. Kung kita mamakak ta sa ako, mga tao mamakak diha kanimo, kay tungod unat ang nagtanong o pamakak kanila. Apan kung ang mga tao maayo nimo, labi na sa iyong kalisdanan, kay tungod nakabuhat kang unat maayo kanila. Akong i-share lang si Rudolph. Si Rudolph, dito sa Maynila, kay Gamunuban. Kintawahan na, bisang paggamay na lang kwarta, 20 pesos na lang yung kwarta o jeez. Iya pag yun yung hatag, kung nakita niya nga dunay nanginhanda. Wa say hunang-hunang, bakit pamasayo, taong Lord, dili, ang unahong nila, kung say makita niya, kinahanglan kayo, may sulpo sa ato, sa Ginoo. May lang Ginoo. Kamusta tayo mga tao? Karoon kaming taon ko ng ospital, ngayon bisita. Karoon kaming taon na akong ipakaalam mo kayo, wala kong gutom. Kini yung ginuhat sa mga gagmay ng mga tao. Sino doon, pagbuktag niya sa balay sa iyang igsuon, dahil tangkal na sa iro, mabili. Yung sunod, kung agad unahon ng tangkal sa balay, gamay itong ang ito'y nagakong espasyo ang makuha. Karoon sa biglas nagtagarik-kariton siya, kakita siya sa amigo niya, na doon na yung mga iro. Ingon siya na, ako ihatag niyong tangkal. Hindi ko puno tao, Iglesia ni Cristo na yan, atong tao yung ihatagan. Punta, no? Ha? Ihatag niyo mo? Pila mo na, di pinin. Na, kuhan, kutapin, maayon pa kapitan, maayon pa kayo. Ingon tong tao, o sige, okay mo ihatag na, ang dumatong, hindi pa rin tao. Di ka rin tao minuto ito. Pag-abot sa panahon na si Jeho, ang iyang anak, ulitaw na, nag-eskwela, college sa diya sa Maynila, bangga na aksidente ang iyang sakyanan. Nalumping na si Jeho, balik na niya, sa kay Bawo, balik ang iyang abakan. Nangumusta pa sa mga kawan, kumusta kayo? Makingat po kayo. Ingon na siya. Yung po mga pasero, okay lang kami, okay lang. Pero dahil tao sa iyang natubangan, nalagyan kuya, sa pag-sampit, kuya, ikaw, kumusta ka? Ingon po tao, malaman. Pero na ito po sa iyo ba? Yung pagtawa, kumusta ka na? Pag yung kumusta, dito na ako makasutod. Ay si Jero, anak ni Lutod, tingnan na si Deo, kuya, huwag niyo kong iwan. Nagmakalimutan siya. Hanggang itong tawa na huwag niyo siya, ano siya na, iniwan, huwag siya dyan. Hanggang pag-abot na natin sa ospital. Hanggang na sa pagpakuan, tambal niya dito sa ospital, dito itong tawa na. Pila ka oras to. Apat katong tawanan kay tanilarga, mayroon ng diuna. Paingon sa abroad. Pero wag yun niya, biyahe si Jero. Karon pag-abot ni Rudolph, kay tawag man, pag-abot ni Rudolph sa ospital, ingon siya, kilala ko kayo Ingon po ng tao, ikaw to naghatal, tangkal na po sa Jero.
Inyo sunod, salamat po. O hindi nyo iniwan ang aking anak. Pagka ang mga to, hindi na ako ng tao, araw mga. Maligayingon nga, kung kita bubuhatan una sa mga tao, di ka mag-ihapog ka sa kaya mo ako itong panahon, di mo nang pag-aalihon. May providensya sa ito. Providensya din na sa ito. Pagkuhan kung maaari, una sa uwan, aron, kung sa itong mabuhat mo, maupay buhaton, alam ka mo. Muna niya ang pagsundo sa Ginoo. Ikatong pagsundo, makita natin sa versikulo 13 at 14, lahit ng istorya, hindi na pag-ampor. Apan, kauban ng gihapon. Nag-ingon diri, sumunod ka mo agi sa pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan o sangkad ang dalan nga padulong sa kapilihan. Kung daghan ang nagasunod agi niini. Kay masigpit ang pultahan o higpit ng dalan nga padulong sa kilabuhi o jutay na ang mga nakatultol. Dunay gihisgutan diri nga duha na atong sakton. Primero, kapilihan, ay kaduha, kinabuhi. So, doon na ni, may kaugnayan ni pagdating sa gospel, sa ebanghelyo, kaluwasan o kapilihan. So, ikaduha, musundog ta sa Diyos, sa Ginoo, sa pagtuman sa ebanghelyo. Primero, musundog ta sa pagbuhat o una sa mga tao, karon musundog ta sa pagbuhat o sa pagtuman sa ebanghelyo. Si Kristo gyud ang nagtutol kanato sa dalan nga masigpit alang sa kaluwasan. Apan daghay dili mosunod ana. Kay ilang pilikon tong dakong dalan apan paingon sa kapilihan. So ang atong pagasudugon, kung si Kristo mao'y nagwali ang ebanghelyo alang sa kaluwasan sa mga tao, musundog po ta nga mo siya ito yun diha sa ebanghelyo. Yes. So busa, ang atong pag-ampo dunay bili sa atong pinagbuhi. Kung ang mga tao nagtuo sila sa mga tuo nining katuigan, na sila pagalanginan kay tungod, doon na sila ay fiery rooster. Doon ay mga lingin-lingin, doon ay mga kulor-kulor. Dili na tinuod ng pagsalig sa Diyos. Kasi sila nagsalig na maoy means ano sila panalanginan. Apan ang gagitun ko sa Ginoo kabubuton niya, klaro na itong tanan na ang panalangin madawat na ito pinaagi sa pag-ampo. Pag-ampo. Sa pag-ampo, di lamang kita makadawat sa panalangin ato sa mahatagaan o kahimaya ng Diyos. So, dili tinubuhan sa tao ang makahatag ka nato mausuwagong kinabuhi kundi ang Diyos. Ang Diyos natin. O, kini, ang Diyos may naghatag apan pinasikat sa atong mga pag-ampo na nagatuman sa iyang karubuton na kita usab magpugi sa atong mga trabaho. So, kung sa may lesson ini, palikon lang nato ang tulog. Pero, mudugo ka sa pag-ampo ng matinuuron o malangmon. Diba? Ikaduha, sa atong pag-ampo, musalig kita. Kaniya nga dili masayop ang Ginoo sa paghatag ug dili mapasayan. Katulo, sa atong pag-ampo, musundog kita kaniya na una kitang mubuhat ug maayo sa uban aron kung sa tuig imong gibuhat maoy mo panig diya kanim. Primero, sa maayong buhat o ikaduha, pagtuman sa ebanghelyo. O kini ang atong mensahe sa pagtuman. Manalangin ka. Lord, salamat sa inyong pong mga salita na aming mga pagbulay. Napakahalaga po panalangin, hindi kami dapat magtiwala sa mga sabi-sabi, sa mga superstitious belief,
na sa kanilang pagtuo maoy hinungdan na sila pagkasweldohon. Apan, Lord, kay balong ni na imong mga tao, na bisan pa makasasala, bisan pa mga rebelde, mga tao, Lord, imo silang ipanalangin na kay tungod mao kini ang imong common grace, ang imong pagkugma, ang imong pagkamaayo sa tanang tao. Apan sa imong mga katawhan na nagyod nagpanginabuhi tungod sa imong special grace at tugigmi sa imong kabubuton nga mo tuman pinaagi sa among pag-ampo kay maulamang ini ang means madawat namo ang imong giandam alang sa magkatusa. Kaya nakaibalong ka na kung sa among kinahanglan lang ang ampo mi pinasigat sa imong kabubuton. Salamat Lord, makinig ang pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Kristo.